Kanang yellow, kanang yellow. Dun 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 dun. Sarap! Seafood! Seafood? Sudpot na. So guys, we are going to somewhere guys sa Surigao del Sur guys. So manglaag mi dito guys, ka birthday ni Papa guys. So yeah, manglaag na ta. So guys, kung mahimok kag YouTuber guys, sabay-sabay ka sa mga oso guys. So musundog ta ng mga traveler guys kana mag transition bitaw guys lang mga unsaon nila pag teleport guys. So magsundog ta. What's up guys? Carlo Lumina aka Tiboy and you're watching Tiboy's Vlog. So karon guys, na namin dito sa Villa Rosalina Beach Resort guys. So mutabok na mi guys. So nangandam nangingita pa mig bangka or baroto kay mutabok na mig isla. So yeah, lahi na pud datong kuan. Sundugo na pud datong sa mga YouTuber guys, bas guys nga mag-transition bitaw guys. So magtuyo pud ta. So na namin dito sa bangka guys, no? Yeah, padulong nami sa mga isla. I am here with kuan, with beach friends. Beach friends. Guys, mo na yung first stop na mo diri sa Britannia tour. So mo na yung first stop, mo na ang gitawag nga desierto because of what sa tanan. Yeah guys, nana ko diri guys. No. 7 years. Adi sa nakabalik diri. So what's up guys to? Gabi ka hangin diri guys. Nangaon sila og tuyom. Sana siya. Mo ni tuyom. So you want to try tuyom ka? Ha? Na try tuyom. Wa siya balot. Wala siyang balot. Kanang yellow, kanang yellow. Dun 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 dun. Sarap! Seafood! Dessert man. Nabalot na. Dami siya. Dami pero Dami siya. Islami ko. Ano? Tauso man ng kaon. no, mas charot. Islami ko. So what's up guys? Naman may kaon og tuyom guys no. Lami gid siya kay mo siya balot. Kaon na ko ang yelo. So karon guys, mga ligo sa mi kadali kay mo laka na pud mi sa Picas Island. So yeah. Bali na ta. Ato tag Picas Island. Gunod siyang. Sundog ta kan Jumi siyang. So 1, 2, tuyok ta 1, 2, 3 go. Ah! So what's up guys? Nalipong ko. Ito guys, nanamis David sa Naked Island guys. So yan, picture sila David guys. So picture sila guys. So picture sila sa. And then matatapin mo sa last island kay mo may mga ligo. So kani guys, is tour lang ni siya guys. So yeah, picture is picture live because memories. O, di ba na namin dito sa katulong nga isla guys. Bugay kay Divi guys. Divi nga isla guys, mo ang bibo kay Divi man magtapok tanan git mga kuan guys, mga tao kay dito bawal man. So dito sa Naked lain man kay init. So Divi guys, Divi guys na siya bukid. So pwede ba kanimo mabantayan o pwede ka magtambay. So nampun sila yung mga rides Divi. Like this one, mga banana boats. Basta daghan. So guys. So daghan guys. So yeah, mag-picture lang may mga kwarta no. So kami dito guys, so yeah. So what's up guys, nandito dito sa last island. So yeah, nandito dito sa kuweba gamay kay gabi ka init. Pag itong tao Hindi kaya mo sa init no guys, nami David guys sa kuan din. Yan, location dito. Buot teka nga ganahan ko. Tumimos ba atong 1.8 guys, ka 2 rides pero subscribe na lang ko ninyo para mga kwarta ko no. So balik na ta para mabalik na ta David. Maghimo og video kay na natin GoPro ana or something like waterproof camera, action camera. Yeah. Luya pud na ko nag-subscribe. Subscribe na mo ba? Subscribe na mo ba? Okay ba ka Brad? Brad, okay ba ka Brad?
ako mga pag-umangkon diyan, no? Picture na ba? So, mga to guys, nakabalik na mi diri guys no sa mong gikuanan guys. So karon mo ato na pud mi so mag-ilis na pud mi guno. So mag-ilis mi kay mo ato na pud mi sa Barabo. So humana mo ang Britannia tour trip. So yeah. Humana gyud. Humana gyud mi. Success na gyud. Humana gyud akong vacation. So ato na pud mi sa lain lugar. Yeah. So yeah, wala akong ka-teleport gaay na guys no kay yeah, kasi nabisi na lalingaw ako dagat dito guys. So karon maato na pud mi kuan so mag-ilis ako guys. So mag-ilis ako ha. Mag-ilis ako. Oh, di ba man ako ligo so guys, mga to na mi kuan guys. Ato na mi og Barabo kay mang kuan mi mga naagya pud mi dito ambot sa may padung ani basta ato mi sa Barabo. Sa nato na basta na part sa Barabo ato na mi. When laag is life but kilay is lifer. Oh, laban na tayo itong kilay dati. Oh, laban na tayo itong kilay dati. Oh, kilay is lifer na daw. Basta magkinaunsa, basta ang kilay, tarong.